kung sanang dalaygon ang Diyos. Sadya kung nakauban na ito kita niya sa balay sa Diyos. Muna gingon sa Ginoo ngadto kang Moses nga buhatan ang balay ang Ginoo aron ang Ginoo uban. Sa iyang mga katawhan. Una ang tanang tao nga anaa sa balay sa Ginoo, kauban nila ang Diyos. Niningtag na atong padayunon ng Japon ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Mao ni ang atong kalanon. Diya na aduna tay kinabuhi nga espirituhalan diya sa Ginoo. Mao ni gitawag og spiritual food, no? Kanang espirituhan ng pagkaon diya sa Ginoo nga nangalagad ta. Kanang ang una iyang gingon ang adlaw, ang balay ug ang kalanon. Kay nagkinabuhi man ta diya sa Ginoo, gitagaan ta niya og adlaw sa pagkinabuhi kay dili tanan mga adlaw nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Adunay usa ka adlaw nga giingon niya para kaniya aron kita mo pahulay sa tanan natong kahago ni kalibutan ni. Wala unong ka adlaw naghago ta dinhi sa kalibutan apan kay kita iya man sa Ginoo gitagaan ta nga sa adlaw. Muna ang adlaw na Sabat gibuhat para sa tao, dili ang tao para sa Sabat. Nitag na aduna tayo isgutan, labi na ang panahon hapit na. Wa lang ta may baw, mo bitaw nang kalit lang yung mga butang nga moabot nato. Bisan man gani at unang panahon sa Syria, panahon sa Israel nga din sila naadto sa kamot ni Hitler. Ug ang Ukraine nga din nagkatibulaag sila. Sigurado gayon nga atong mga lugar ato dunay mga Christian, no? Pero wa sila kabantay nga diin niabot na diyang panahon nga naundang ang ilahang gitawag og pagdaig sa Ginoo. Manayaw itugot nga din wabot lang ang panahon sa imong kinabuhi nga wa nimo damha na maundang nagkalit ang pulong sa Ginoo nagtudlo nga adun nagi katapusan, adun nagi naisulat nga gani sa diya nga si Abraham nga nangalagad sa Ginoo, sa diya nga iyang gihalad ang iyang anak, iya na ang tatong patyo na paningon ang Ginoo natuman na natistingan si Abraham nga din bisan kung sa isugo kang Abraham bisan pa na iyang pinanggang anak iyang gituman ang kabubuton sa Dios. Mo na inungdan niingon ang Ginoo kaniya Abraham natuman na nga mo na hinungdan nga siya himuon ang pagtuo nga mao siya ang amahan. Parang tanang tao pagtuo. O sa diya nga niabot si Jesus Christ nagisugo sa amahan, motong natapos po niya, muna ngayon siya dito sa krus. It is finished, no? Natapos na niya ang iyang bulaton, ang gisugo. O niya, matod pa niya dito sa sulat usab sa kang Apostol Pablo, natapos na po niya ang iyang torso about sa pagtuo nga iyang gibugno ug maayo pinaagi sa iyang pagtuo kanang di-fight niya ba ang iyahang kurso diya sa pagpangalagad sa Ginoo is to fight a good fight of faith. Muna natapos niya. Nagit katapusan, ang Ginoo ray mo tapos ana. Mosa niya kung di mo kaninyo kung ang atong pagpangalagad matapos rani. Sa di pa mugubot ang kalibutan. Tapuson rani mo undang na tugwali. Undang na pud simba kay ngano man. Manay gingon na Apostol Pablo sa diya nga kay kini magog tanan natong gibuhat. Di tawag ni in part lang ba? Parte lang ni sa pagpangalagad diya sa Ginoo. Nga moabot ang takna, iyan ang hingpiton. O tinuod walay hingpit nga tao diri, pero ang Ginoo nagtudlo kung saon nga aron ang tao mahingpit na pag-abot sa takna nga giingon sa Ginoo nga ang adlaw niya nga hingpiton niya ang tao o nang punta kitang mga nangalagad sa Ginoo mahimot ang tapos anang pagkahingpit aron di na ta mo lang halagad kay nga naman iyan ang ta sa Ginoo.
O bitaw na naisgutan nato ni pagpangalagad sa Ginoo. Impito niya. Si Abraham na tuman na nga siya ang father of faith. Jesus Christ nagtudlo about faith. Kay kanatang butang naghimo ni Jesus Christ dili na mahimo sa mga tao kun dili mo tuo. O niya si Apostol Pablo nagtudlo siya sa mga Hintil about anang pagtuo nga ang Dios nila mao po na kong Dios. Wala unsay tanan nga gibuhat sa Ginoo ngadto kanila, ingon nga kita ni Apil, labi na nga gi-reconcile ta sa Ginoo bahin kan Jesus Christ kay ilang gi-reject. So therefore, mo na atong pagtuo na sa Ginoo. Mo na nga hisgotan nato ni ang atong gitawag og pagpangalagad. Kay ang pangutana manggod usahay sa tao, o wa mo pud nangutana ang tao. Sa ako lang pagbasa, nangutana gyud ko. Anong kasagaran man ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo, mutuo man gyud nga sila appointed to die. O appointed to death. Tinuod na ang Hebrews nagingon, it is appointed unto man once to die. Pa-remember lang na, mabita nang gisulat na sa Hebrews, para makahinumdum ang mga Israelites sa Old Testament, doon na pa sulat sa mga Hebrew. Dito sa Hebrewanon, mga bitan ng gitawag ng Hebrewanon, kay mga sulat sa hinumdum. Gani mga pagtuo atong unang panahon gisulat sa Hebrews. No, kato mga pagtuo nila Abraham, pagtuo nila Jacob, ni Sarah. Gani ni Apel dito si Agar. Kabaw mo sa pagtuo ni Agar, si Agar dili na iya sa Ginoo. Pero tungod sa iyang pagtuo, iyang gitaguan ang mga alagad sa Ginoo, gipramisan dahil siya sa alagad sa Ginoo nga ikaw luwason sa Ginoo. Tungod sa iyang pagtuo, kay kabalo siya ang Israelites, mga anak sa Ginoo. Wala si Agar na ang lahi nga din, doon ay pagtuo. Nga naapil siya diya sa kasulatan. Si Agar dili Hudiyo. Wala nga ang mga pagtuo, gipahinundom na sa Hebrewanon nga to kanila nga si Jesus Christ nagtudlo kung dili ka mo to o wag kay mahimo. Kung si Jesus Christ gipaanhi naghatag og kinabuhi nga walay katapusan, kadtong mo to o lang. Unang giingon sa John 3:16, kung di ka mo to, unang giingon maulawa gyud ka. Muna nga ayang giingon dito, should not perish but have everlasting life. Dili na ingon nga, sadya nga nito ka, na naka-everlasting life, imo pa nang i-work out, imo pa nang i-strive ba, aron makabot na nimo, kay dunay tulo ka klaseng life nga gipadayag or nahisulat sa kasulatan. Unang life nga gihatag niya atong unang panahon, nga giingon ni namatod pa niya dito sa Deuteronomy chapter 30 verse 19 nga gani ningon si Moses nga matod pa sa Ginoo, saksi daw ang langit ug ang yuta nga ang Ginoo nag-record nga nag-set siya og life and death. Doon na nagi hatag sa ila nga ang Ginoo nag-ingon life and death. Life if you obey, death if you disobey. Muna yung gingon. Yung kanang life, ingon siya, that is blessing. Kunya kanang death is curse. Di na nato na mausap pa, kay gisit na niya. Ang ikaduhang sit up, kay wa man sila nito, o ingon man sa Jeremiah chapter 8, they chose death rather than life. Manay nung na si Jesus Christ ni Anhe, nagdala na usap og life. Sige niya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. Ikaduha ng life ang iyang gidala. Nya kanang life, giingon niya sa John 1, chapter 1, or sa verse 4 siguro to, and the life was light. Kanang kinabuhi nga gidala ni Kristo, kahayag na, ipahayag na, gipahayag na. Munang giingon kung wa ka mapahayagan, wa kay life. Gani atong unang panahon ingon ni Jeremiah ang Ginoo daw nag hatag og way of life and way of death.
Mo nang ningon si Jesus Christ, dunay duha ka dalan. Dalan sa kamatayon o dalan sa kinabuhi niya. Dagan ang nangagi sa dalan sa kamatayon because kaniadto pa lang they choose death rather than life. Mo nang puyon ng Japon sila, it is appointed unto man wants to die. Na imbis ang Ginoo ni ani nagsit na siya gani og life, di gyud sila mutuo og life. Mo nang si Jesus Christ ni ani gipaanhi na gyud ang mutuo kang Jesus Christ, wa man gyud sila kabalo kung sa tong life nga giingon sa kasulatan. Moto ang kinabuhi nga dili mamatay ba. Katong kinabuhi nga gisit niya daan, eternal to. Pero kay naisulat man dili nila pilion. So therefore walay naglantad, walay nila hutay. Kay di man mutuo. Karon si Jesus Christ di na pud sila mutuo. Mo nang walay na tao atong una nga hangtod karon na kay nga naman naisulat man nga di sila mutuo. Nga matud pa niya, ingon ni Jesus Christ, light was light. And the light did not comprehend, wa man gid nila nasabtan ang light. Ang pagpahayag ba, dili sila muuyon, pahayagan sila, di ba sila muuyon? Nga matud pa ni Jesus Christ, I am the way, the truth, and the life. Di man sila musunod kang Kristo. Bisan kung saan pagisgot. Wa gid sila kasabot. What is life? Ang light is life. Kung wala kay pahayag, wa ka sultihi, wa gyud kay light. Mo bitaw na ang kamatuoran nga si Kristo ni ani nagdalag og life. Munyang tao kay di man mutuo, di man siya mutuwa ng kamatuoran, the truth. I am the way, the truth, and the life. Di man sila mutuo. Mo na hinungdan lang si Jesus Christ. If ye shall know the truth shall set you free. Kung may baw lang yung kamaturan, ang kamaturan, wata ng kagawasan. Mo nang jutera nakaturtol sa dalan pa doon sa kinabuhi kay nga naman. Wala man sila nituwa ng life. Kasi Jesus Christ, ikaduha ang pagdala niya anang life, naghatag siya life, nagani siya ang bread of life, siya ang the living water. Muna mo sa kabutan nga, ang tao daw kuno, ingon pa niya, they chose darkness rather than light. Kung atong unang tao, they chose death rather than life, karon pod, imbis ang life na gidala ni Jesus Christ, mo nang light, pero ang gipili sa tao is darkness. Kanang di gusto ba og kanang pahayag, di gusto og kahayag, although nakadagkot na magkahayag, nga matud pa ni Jesus Christ, kumudagkot gani mo og inyong suga, sa diya nga mo sulod mo sa balay, ayaw ibutang sa ilalom sa lamisa, ibutang yun na sa taas, nga ingon nga ikaw nahayagan na, so therefore naakay light, ayaw ibutang sa ubos, nga diin, mga lagad ka, mamatay lang diyapo ka, imbis na kay light. Mabito na nga gingon ni Apostol Pablo sa 2 Timothy chapter 1 verse 10. Kanang appearing of Jesus Christ abolish life, death. Di-abolish niya ang death. Ang nagatag siya og mortal, immortal kanang walay katapusan ba. Through the gospel of life, pinaagi sa mayong balita sa kahayag nga si Kristo ang kinabuhi. Di ba mo to? Ano, mga tana pa nga nung nangamatay man sila. Tinuod yun na, mga tao makiglalis yun. Kay kaniadto pa, makiglalis man sila. Kung sa pagkakaroon, kinasulat naman na, mo na karon ato isgutan ng gitawag og spiritual life and spiritual death. Kaya dagay, wag kabawa ng spiritual death. Mo nang mutuo sila anang it is appointed unto man wants to die because there is a spiritual death. Pag imo nang isulti, nga wingong gani ko nga, ayaw magtuo nga mamatay mo. Wingong sila nga, appointed man. Nga ilang i-reason, doon naman daw spiritual death. Amot nga nung spiritual death ang ilang kakakuyaw anang mamatay ka sa espiritu.
Muna karon isgutan na itong spiritual death. Taas man ni, continue tanan ni hangtod pagbalik sa Ginoo. Nga mao kani ako isulti ninyo, aron maningkamot yun mo. Dili na imong nga nidawat ta, nagpabautismo ta, luwas na ta. Mabita ng dunay kasulatan. Mabita na nag-research ta, nag-search ta sa Bible, kay kabalugot ta na eternal life dire. Nya unsay gingon ni Jesus Christ, but you are not willing. Dili magig-willing ang tao. Nakamo ko gisultihan ta mo. Bahala na mo di mo to, basta kumuwali kay mama sabot mo sa Ginoo. Sa di pa ka mo balik Ginoo, gamita lang yun. Ana karon na-pray mga ikulog, kung asa mo ko'y padala niyo, ipadala ko, aron pagsulti niyong tinuod. Pwede ba sa mga nangalagad ninyo karon Ginoo, di sila kabalo, pwede ba din na? Dapat ipaibalog yun na sa Ginoo, karon ang dili ninyo mabaso lang Ginoo. Kaya saan taman, wa na may nagsulti ka mag-urang, kaniadto pa. Sa mga Udiyo, mo nang naadto sila sa mga Isra, dito sa kang Hitler, because wala na may nagsulti ka matuuran. Sa tinuda kung basaon nimo dili giblayan na sila daan, ang kalibutan giblayan na daan sa Ginoo. Wala kita dili lang kay blind ta, darkness gyud ta. Karon kay ani si Jesus Christ, doon na natay light. Unya kanang eternal life nga gidala ni Jesus, eternal life na ha. Ang gisulti ni Jesus Christ is eternal life. Have eternal life, should not perish but have everlasting. Dili na life nga ikaw na ka Kristiyanon ka na kay life. Yang anong mamatay man because wa ka nito nga nimo pagdawat everlasting na. Ang imo ang gidawat nga life diya kang Kristo is appointed. Manay mga Kristiyanon karon nga ila pagtuo, manang luoy kayo. Nagtuo siguro ang kamatayon maayo. Sa Bible ang kamatayon is hubo, naked in the sight of God. Wala ka ng mga naked, padulong man sa impyerno. Pabitanan si Kristo ni ani dinhi, ingon ni Rimaya nga, sadya ikaw ni dawat sa Ginoo, gitagaan ka og robe of righteousness, o kanang gitawag, garment of praise. Kanang cloth nga ihatag sa tuwa nga, dili ta makaplagan nga hubo puhon, kay ingon sa Revelation, bulahan itong nagatuoy ni mga sulat sa propesya, aron di siya magalakaw ng hubo. Na gusto ka mulakaw ng hubo, mabitaw itong ingon ang Revelation. Buy of me gold, tried with fire. Aron ang imuhang pagka-naked, o dili mo gawas. Pagpangalagad nato, nang gawas, naked man mo sa tubangan sa Ginoo. Muna, kining spiritual death, ato ning isgutan. Nga matot pa sa Genesis chapter 2 verse 21. Dito atong sugdan to. Inganong nahimutan, mingon lang ta nga appointed unto man once to die. Wa ka kabaw nga nung mamatay ka? Sa wa pa ka namatay, patay na ka sa tubangan sa Ginoo. Kung sa iyang gingon din sa Genesis chapter 2 verse 21. And the Lord God caused a deep sleep to fall upon Adam, and he slept, and he took one of his ribs and closed up the flesh instead thereof. Ang Ginoo nag-ingon, hinungdan niya iya gipakatulog si Adam, niya nakatulog ni gikuhaan siya og ribs. Aron close up the flesh instead thereof. Muna ang unod nga ribs. And the rib which the Lord God had taken from man, made he a woman and brought her into the man. Nang matod pa niya, kanang rib daw nga gikuha daw sa lalaki, di mo niyang babae. O brought her into the man, ay yung gimong tao, ang ribs. And Adam said, this is now bone of my bones, flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Kani usahay ba, kaning mga Kristohano, wa sila kabalo o sa hinungdan, nga ang babae bukog lang, wala buhatang abog. Pero nahimo siyang flesh, gikan sa bukog.
sa tao. Kunya gitawag siya woman kay gikan man siya sa man. Nganong woman? Muna mga babae tawag wow. Man na sila pero kay wow, woman. Muna gingon. Di man po ka makaingon wow ang lalaki, ang babae no. Mao nang gitawag og woman. Sa verse 24, therefore shall a man leave his father and his mother and shall cleave into his wife, and they shall be one flesh. Verse 25, and they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Diya nahibawan nga sila mga hubo, pero wa sila maulaw. Ano wa man sila maulaw? Bisag hubo, ikaw daw kung paghubo, di ba ka maulaw? Wa sila maulaw. Diya nato mahibawan nga nung wa sila maulaw. Nahubo mamunta silang duha. Pag-abot diri sa chapter 3, atong basa akong diri. Verse 1 to 7. Now the serpent was more subtle than any beast of the field, which the Lord God had made. And he said unto the woman, yeah, hath God said, ye shall not eat of every tree of the garden. Kining bitin daw kuno. Pinaka-bright, wise kayo sa tanan mga mananap dito sa kapatagan nga gihimo gyapon sa Dios. Nya ningon siya sa babae, oh, di mo ningon ang Ginoo, ye shall not eat of every tree of the garden. Ayaw mo kaon anang tree sa garden. Verse 2. And the woman said unto the serpent, we may eat of the fruit of the trees of the garden. Verse 8. But of the fruit of the tree which is in the midst of garden, God said, ye shall not eat of it, neither shall ye touch it, lest ye die. Matod pa niya, ang babae nagingon sa serpent, makaon na mo tanan prutas diri sa garden. Pero dunay usa ka prutas o dunay prutas nga matod pa niya diya sa taliwala sa garden nga nagingon ang Ginoo, ayaw ninyo na kauna. Sa diya nga uni hikapa. Sa diya nga inyo nang kaunon ug hikapon, mamatay mo. Mamatay ha? Pag ingon mamatay mo, ang Ginoo na nagingon na. Nya matod pa niya diri sa verse 4. And the serpent said unto the woman, ye shall not surely die. Iyang giingon sa Satanas o diri sa mapintas nga manap nga matod pa niya, dili mo diya dayon mamatay. Tinuod yun, diha mo dayon. Ang gikadlukan niya dan og niiba kay nagingon ang Ginoo, mamatay mo dayon. Kung mukaon mo, patay mo dayon. Ye shall die. Kung mukaon mo dayon, pero gibaliktad pa yun ni bitin. Ningo siya, ye shall not surely. Dili mo sigurado dayon mamatay. Kaya nga naman, mutaas pa man yung kinabuhi. Manibot pasabot niya. Sa verse 5, for God that know that in the day ye eat thereof, then your eyes shall be opened, and ye shall be as gods, knowing good and evil. Namatod pa niya ang gingon, naibaw gayud siya, sa diya sa adlaw nga mukaon sila, maabli na ilang mga mata, nga mahimo silang ginuupod sama nato, kay balo na, what is good and evil. So therefore, kabalo na gyud ta what is good and evil. Kabalo naman ta what is good and evil. Mo man ang gingon gud sa Ginoo atong unang panahon, mukaon gani mong panang tree of knowledge, mahibaw gyud mo what is good and evil kay ma-open man ninyong mga mata. So wa pagkakaon plus ang mga mata. Sa diyan ni kaon na open na ang mga mata. Nga matod pa niya dinhi sa verse 6, and when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. Muna nga, sa diya nga ang babae nakakita atong fruit nga lami man ito kaonon, yang gikaon niya, samtang nga yang gikaon, giyatagan na po niya yung bana.
Remember ang unang nagkaon, niingon si Apostol Pablo, mo bitan ang dili pawaliho ng babae kay ngano man nahinumdum gyud si Apostol Pablo nga una ra ba nakasala ang babae. Sunod ang laki. So therefore, niingon si Apostol Pablo, dili tugutan nga musulti about kapulong sa Ginoo ang babae. Muna karon, tama, ibalo daghang kayoy atong tuan mga babae gipadala sa Ginoo, walay babae gipadala sa Ginoo. Gani ang mga lalaki atong una giingat sa Ginoo, ang mga elder nga mao tay gipanggamit sa Ginoo, nga wa gyud babae nga propeta, puro lalaki. Kunya niabot ang panahon si Jezabel nagpahimo siya og propeta. Mo nang hinungdan nga ang espiritu sa Revelation, dunay usa ka espiritu sa mga tao sa kalibutan nga nag-ila pa nga si Jezabel is a prophetess. Nga gitugutan nga aduna pay magtudlo nila babae, imbis ang head sa babae mo ang laki, himuon nila mo tong giingon atong unang panahon nga ang inyong oppressor mga babae, gidaog-daog sila. Una usay mag-uol gyud kung ang babae magwali. Nga naman, Apostol Pablo nagingon, ayaw tuguti nga ang babae mo sulti sa sulod sa simbahan. Pero kung mangutanan siya, dito na sa balay. Nga naman, hinumdumi daw, ingon niya Apostol Pablo, ang unang nakasala ang babae. Munang gihatagan ng niya ang lalaki. Sa verse 7, and the eye of them both were open, and they know that they were naked, and they saw fig leaves together, and made themselves apron. Ano hinungdan ko nato yung basahon ng una gayong vocational trabaho nga kanang vocational ba nga mga bulat ko mga course nato dito sa kalibutan, mga talent sa katao is mananahi gyud. Anong mananahi og sinina ba mo ginay pinakaunang gibuhat sa tao. Kaya nga naman kabalo naman sila sa diyan nga nikaon sila ni abli ang mata nga di ay sila naked. Naulaw sila. Muna inungdan nagtahi na lang sila og apron. At muna apron ha. Kabaw ba mo anang apron? Anang apron karon para naman na sa waitress. Ang apron para na sa washer, mga kusinero. So kung tanaw na nimong apron sa luyuan na open. Pero karon kay wise naman ang tao ron, muna kung mahimo baga kayo, close mo bitaw na tunguna, ulaw kayo sa babae nga diin ang ilahang mga sinukutan hipis gani. Bawas sa ilang kanang mga short pan, bawas sa ilang kung nanagkaraan, bisag mo ato ka dito sa Middle East no. Matod pa dito nga magsuot na sila kung mahimo mataray pakita maugid na kung ano man. Tungod atong pagkakita ni iba nga naked ay sila. Muna ang gingon nga nung na-naked man sila because of the ilamang di lapas ang sugo sa Ginoo. Imbis na sila sa Garden of Eden, nga karon kay ginadili man unta to nya ilang gikaon. Atong una sa wala pa sila kakaon, bisan sila naked, wala sila maulaw. Motong kung atong naon na-under sila sa provision sa Ginoo. Anong provision ba? Kanang supply, support, ang Ginoo ora yun, nag-provide sa tanan. Matod pa ni iba, makaon ni mo tanan prutas, dire kay gi-provide na sa Ginoo. Duha lang kabutang ang dili niya, gitugot nga makaon. Unya, kay nga naman, mamatay sila apan tungod kay si Satan o kambitin, naglingla man, nagtintal man, para po na ako sa inyo nagsulti ko kay naisulat man nga unta ang nalagat sa Ginoo dili mamatay pero kay daghan may naghulhog kun ang tao dili mo tuo may nunggan nga walay nagsulti kamatuoran ano mga lagat pamantay mamatay man dita unya kang kamatayon diri sa Bible gisulti is naked mabitaw nang nakita nga naked ta because Dia namatay ta sa tubangan sa Ginoo sa diyang anikaon sila unsay gibuhat sa Ginoo gipagawas kay ang Garden of Eden dili bagay nila kay kadto para to sa Ginoo to sa mga tao nga iya sa Ginoo katong Garden of Eden gi-preserve to
Matod pa sa propeta, o ni propeta Ezekiel, chapter 28, verse 13, mo na inungdan niingon si Ezekiel, prophet, nga nagpahinumdum siya, Thou hast been in Eden, the garden of God. Every precious stone was thy covering. The sardis, the topaz, diamond, beryl, onyx, jasper, sapphire, emerald, carbuncle, gold, the workmanship of thy tablet, and of thy pipe was prepared in the day that you was created. Sadya nga una kagibuhat, nag-andam pa ang Ginoo Garden of Eden. Si Adan o si Eva, gibuhat sila, pero nanay Garden of Eden, mo nung gibutan sila sa Garden of Eden. Ya kita daw puno, kung kita nangalagat sa Ginoo spiritually, iyan na lang ang gisulti nga kamo. Gikan jud mo sa Garden of Eden. Ang tao ba gikan sa Garden of Eden? Nganong gipagawas man sa Garden of Eden? Simbolo nga sila nangamatay. You shall not surely die, pero die jud mo kay mo may iyang gingon. Katubangan sa ginupatay mo mo na gitawag og spiritual death. Mas kuyaw ng spiritual death kanya na sa kalibutan. Mo na iyang gingon. Mabitan ni sa Genesis chapter 2 verse 8, sugot sa 8 or sa 7 ha. And the Lord God formed a man of the dust of the ground and breathed into his nostril and breath of life, and a man become a living soul. Muna ang Ginoo daw nagporma og tao gikan sa abog sa yuta. Unya gihatagan niya og gininhawa into his nostril sa iyang ilong. Nya katong gininhawa mo to iyang life. And man become a living soul. Nahimo siya buhi nga kalag, nahimong buhi nga kalag kung wala ka gyud. Huypi sa Ginoo patay gyud kanang kalag. Mo na atong life is a breath lang, gininawa lang, tanawa ng mga tao, maglugos sa gininawa, imalat yun na. Pag muundang na yung gininawa, na patay yung kakay because, ang atong life is a breath. Gininhawa lang, mayroon maghumot ng ginhawa. Pero ang Ginoo, sigurado, ang ginhawa sa Ginoo, ang magiipan mo, humot yun. Mabitan ang gitawag ka, ingo pa ni Apostol Pablo, we are the sweet aroma of Christ. Mga pahumuta, diya kang Kristo Jesus alang sa Ginoo, nga maghala daw ta kanang humot yun kayo ba, para anak kung magsugba ganit ka, kanang lamig yun kayo, timplahan yun di mo. Pagkalamig ka uno ng sinugba. Bisag kung saan klaseng karne nga mo sugbaon, basta pahumutan ni mo, lamig yun ka unon. Muna na ang buot pasabot sa Bible. Mga nung daningot siya, and a man become a living soul. Verse 8, and the Lord planted a garden eastward in Eden, and there put the man whom he had formed. Nunya, gitamnan niya ang garden dito sa east. Niya, gibutan dito ang tao nga iyang giporma. Unya sa verse 9, and out of the ground made the Lord God to grow every tree that pleasant to the sight, and the good of food, the tree of life also in the midst of the garden, and the tree of knowledge of good and evil. Verse 10, and the river went out of Eden to water the garden, and from them it was parted and become into a forehead. O mo na to yang gibuhat nga ang tao dito. Naari to mga trees, the tree of life and the tree of knowledge. Pero kaya ang nakaon sa tao ni Eva is the tree of knowledge nga. Diin nakahibaw na sila kung unsa ang lawas. Kung si maayos sa lawas. Kaya nga naman, ang maayos sa lawas buhatag sinina kay hubo. Kaya nga naman, namatay naman diya sa imbis nga diin sila hubo. Pero wa sila maulaw pagbuhat sa Ginoo nila. Nga matod pa sa chapter 2 verse 25, and they were both naked, the man and his wife, and were not ashamed. Tunguna di maulaw kay nga naman ilang matawa na bukhan may tungod sa ayang lawas, tungod sa ang lawas, unod ra ang lawas. Pero wa sila maulaw kay wa sila kita nga din. Ang Ginoo may nag-provide sa ilang nga mao na. So therefore kung ato mo na naon
spiritual. Espiritu ba? Di makita ng espiritu. Muna yung gingon dito. Sa Hebrews, mauna yung gingon dito sa chapter 4, verse 13. Neither is there any creature that is not manifest in His sight, but all things are naked and open into the eyes of Him which whom we have to do. Muna yung gingon sa tubangan, ang tanan daw kunong binuhat diya sa iyang tubangan. Namatod pa niya, tanan butang hugo o naablihan ang mga mata aron unsay iyang buhaton. Naablihan ba kabalo na siya ba what is good and evil. Pagkaon pa lang dito no open ang eyes nga sila flesh nga naman flesh walay nagsulti nga sila nangamatay sa atubangan sa Ginoo diya gikan sa garden of Eden namatay giingnan sa Ginoo mamatay mo. Nya ang saon ta man ning nag wali nga murag espiritu sa biting appointed jud mo nga unta dili man ta tumamatay pero tungod lang sa pag-transgress sa sugo sa Ginoo ay tungod sa gitingtad niya ang babae na tintad. Genesis chapter 3 verse 5 For God doth know that in the day ye eat thereof then your eyes shall be opened and ye shall be as a gods knowing good and evil. Kaya ang Ginoo daw kuno nahibaw gyud siya sa diha nga ikaw mukaon ana maabli na ang imong mata nga din ikaw mahisama sa amoa nga Ginoo mahibaw na ka unsay maayo unsay dautan. Mo na yang hibaw ang gani kung ato ning basahon ng Old Testamento nagsulti na nga ang mga tao nga iya sa Ginoo ilang gihimo ang evil good ang good gihimong evil imbis na ay evil maayo ni mo nang gingon bisag dautan ang pagsimba maayo ni kay nagsimba bisag nakitag away dito bisag wala pa ka pangay pasaylo dito bisag naa sila kaaway nga din nagbikil gyud siya moadto gyud simbahan nga naman ang ila pagtuo is good man na pero dito bangan sa Ginoo kung mahinumdum ka mo bitaw tong gisulti kung wani mo diri naamoy mahinumduman nga kaaway ibili na imong paggalad balik ka dito mo na kung wani mo diri wa gyud tay kaaway mo na gitawag ang evil di mo good kunya ang mga good di mong evil nga naman punta ang good nato nga mga pagsimba giapin man nato dito gihimo mang dautan murag gialo na ba mo bitaw nang lahi din ning kumon yung pagitawag og spiritual ba sumpake ra ba na dili ra ba na magkauyo ng spiritual ug ang physical flesh and spirit they are against each other. Ingon pa ni Apostol Pablo dili na magkauyo kung physical ka jud ka kung spiritual ka spiritual jud ka di pwede nga mo nang ningon si Jesus kay no one can serve two masters. Either you love the one and hate the other. Imong higugmaw ng isa, ug nga imong dumtan ang isa. Duha ra gyud na, di ka pwede magdubli, isa ra gyud na, duha na kabutan. Kung tinuod ka na higugma sa Ginoo, mo nang giingon nga gidumtan nimo ang dili pagigugma sa Ginoo, mo nang nangalagad sa Ginoo. Mo na yang gingon dito. Sa diha daw kuno sila mukaon. Mahimo sila sama sa Ginoo, ingon pa ang Ginoo. Muna sa Job, na open man gud ilang mata sa diya mukaon sila, ingon pa ni Job sa chapter 16 verse 16. On my eyes lid is the shadow of death. Kita mo ang eyes lid, unsa man ang eyes lid niyo kanang pilok no? Eyelid. Ha? Eyelid. Pilok gani no? Eyelashes. O kanang eyes lid ba kanang nagiya sa imong panlitin sa may hilig dig grabe. Eyelashes. O eyelashes, eyelid ang giingon niya diri sa Bible. Kanang mga eyelids ninyo, pagbuka ng eyelids ninyo, kanang ingon pa sa English kanang eyelid kanang mo na nagkuber-kuber sa inyong bull's eye. O eyelashes ba na basta eyelid kanang naglid ba? Eyelid basta eyelid yung gingon din ni Job. Pag open mo shadow of death. Nga diin, sa diyan ni kaon si Eva,
dito nakita niya naked. Unya sa iyang pagka-naked, murag lain ang pananaw niya. Delikado, mamatay yun ka. Munang gingon ni Job na explicar niya nga kanang imuhang mata daw kuno sa imong mata kanang imong pag-abli-abli nimo diha mo nang landong sa kamatayon sa di nga din may bawa nimo nga ang tao mamatay gyud. Siyempre ikaw daw kuno wa kay sinina kanang mga tao ni mananaw nimo mayroon pag di ka kidnapon mo na nga dunay daotan mga mahitabo sa diha nga nablihan mo tong ilahang gitabunan kay basiyon niya lain mo yung mga daotan mga hunahuna mo bitaw nang magsuot yung sinina tanawa ng mga taga Middle East bisan ang mga Hudiyo kanang cover yung kayo pero tanawa lang sa Tel Aviv ron the capital city of Israel kay atong unang capital city yun ingon din sa Bible is Jerusalem pero ilog man na sa mga laing mga reliyon so mo nilang Tel Aviv ang katong Tel Aviv. Kita ra po na ko ng Tel Aviv dito sa YouTube. Tanawa ra gunan ninyong syudad sa Tel Aviv. Puro mga siksi ang mga Hudiyo dito. Kaya sa Tel Aviv, manggodaplin sa dagat. Wala po kayo lang dagat dito. Muna mga Hudiyo dito, mga siksi na hindi mo nagtawag yung karihan mga gitaw kung halos nila mahimong naked ba. O bitaw na nga yung ka-hadlok, labi na ka nang naisugi bill. Isa na sugi bill? Suji, no? Kaya mo kabalagtan na. Lagay nag-request mga pastor na di ta mo buto pero wa tay mahibawa ng kana naisulat naman din na. Nga kini nga tuang kalibutan karon sakyan gyud ni sa harlot ba. Kanang mga bigaon ba. Kanang bigaon di sa Bible wanderer kanang wala gani sa balaod sa Ginoo bisag asal lang wa adto. Wanderer ka ng harlot man, napaw ba, pananapaw man ang mahinumdom ang Ginoo sa diya, nga ang Ginoo musilot sa kalibutan na, sa pito sa panak sa mahinumdom siya sa Babylon, nga napukan, pinaagi, kay nga naman. Ang mga Israel at una, ang mga Hudiyo, tuamang gud sa Babylon niya, upat lang ang nangalagad sa Ginoo, nga samtang nasa Babylon niya, si Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego, pero ang tanang mga Israelite, ni Oyon, kay hadlok man patyon kundi muyukbo sa ribulto ni King Nebuchadnezzar patyon man dadton man dito sa Den of Lions dito man sa furnace of fire nya kadto si Shadrach Meshach Abednego digid sila mahadlok tinungdan gi adto sila sa kanang gitawag og kanang hudno kalayo bisag kasunog to gani pagtuklod kan Shadrach Meshach Abednego ang nagtuklod may una na sunog mamatay niya pero sila dito sa tubangan sa hudno manang kay bugnan kayong Ginoo gibuhat na to daan sa Ginoo anong gibuhat na to sa Ginoo daan kaya nga naman di na gusto ang Ginoo i-describe makiglalis basta nahisulat na muna ang tanan gingon it is written muna si Jesus Christ nahisulat na di na kinahanglan ko makiglalis ninyo basta nahisulat ang mutuwa na mura na maluwas muna iyang gingon din ang tao manggod ka ng pag-open manang gingon, that is the shadow of death. Makita nimo ang landong sa kamatayon. Pero kung si Jesus, ako ang Ginoo, imong magbalantay, sama ni David, bisan ka naglakaw sa walog sa landong sa kamatayon, matod pa ni David sa Psalms chapter 23, verse 6 mo siguro, do I walk through the valley, the shadow of death, I will fear no evil. Nga naman, ang rod and staff sa Ginoo nga mga pulong gisimbolo og rod and staff kanang sungkod ba nga nagabantay sa mga karnero mo na ang nagbantay pud sa tao mo hindi mahadlok si David o sad na dapat kita mga Kristiyanon bisan naglakaw ta landong sa walog sa kamatayon ambot pasabot kanang dagay mo patay nato di kalibutan ay mo kadlok kay dili di daw na matud pa ni David makita lang na nimo pero di gyud na nimo makaabot sa imuha nga naman, wa man do'y hinagiban, ingon niya Isaiah, nga gibuhat, sa magbubuhat para nimo. Therefore, dagay gingon niya, kanay mong life is a prize. Kaniadto pa. Pero, gi-choose man nila ang death rather than life. Awat tayo mahimog, muna nga kita karon nagtuon, muna kumingon ninyo karon kung mahibaw lang mo sa kamaturan, aron kamo gyud mangalagad sa Ginoo kay ngano man.
Sa tinuod lang, mga tiguang, maluya man gida. Pero kung hibaw lang yun sila, ang ilang kusog, kung gusto sila magpadayon, ang kusog ra nato naa diha sa Ginoo, naa sa sanctuary. Muna, kinanglan, mahimot ang takos, aron di ta maluya, masakit, o mga matay pa. Ingo pa ni Apostol Pablo sa Corinthians, na kung muduol ka sa Ginoo, mag-communion ka sa Ginoo, muna, kinanglan gayod nga, mahimot ang takos. Muna yung gingon din sa Genesis chapter 2 verse 17, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die. Di usab did na sa Ginoo sa ilaha. Thou shalt surely die. Sigurado gyud mong mamatay. Kung si Satanas nag-ingon, dili mo diya mamatay dayon. Pero ang Ginoo nag-ingon, surely. Ang iyahan not surely. Asa man mo sa not surely o sa surely die. Mo nag-ingon, mamatay mo diya dayon sa spiritual. Ang Ginoo nagbuhat og tao nga iya pa sa Ginoo, iya tanan. Gibutan sa Garden of Eden, pwede mo kaon sa tanan putas. Mo nay gibuhat sa Ginoo kabaw gyud si Adam si Iba ana. Pero dunay duha lang nga wala niya gisulting kana ayaw ninyo kanang dili gitugot. Pero sa unta man kay maayo man sa mata ni Iba. Dili man kung babae maibugong kayo ni diri sa kalibutan ba. Mao na ang babae daghang kay tunglo. Ang lalaki usa lang, ang tunglo sa babae tulo. Ay ba mo anak mo na mga matay kay ngano man naata sa tunglo. Mo na iyang gingon dinhi. Nga ang Ginoo nag-ingon surely die mo na spiritual. Nga mo na ang gingon die in God's provision. Namatay ta sa mga paggiya sa Ginoo kaniadto imbis na ata sa garden mo to ningon si Ezekiel nga kamo atong una naagid mo sa Garden of Eden. Di kuan jud ta og gipreparean ta niya sa tanan gani gi-cover ta niya og mga gold. Mo ni kini ang gingon ni Ezekiel, mao po na ang gingon sa Revelation. Nga din kung mubalik na gani ang Ginoo nga magdala na siya og kingdom, katong Foursquare Kingdom, nga di naa dito ang dalan kuno gold, mga bungbong. Mo ni tanang klaseng gingon niya katong Garden of Eden o kanang umalabot nga kwan, maora na sila. Mo gani nagiusab gani tong wilderness nga ang Ginoo nag-provide pero ang tao ni supak ang Japon. Karon ang Ginoo si Jesus Christ wali about kingdom of God nga dapat musulod ta kay aron diya sa kingdom sa Ginoo nga ang Ginoo may magdumala nato nya unsa nato pagsulod nga dili man makasulod ang flesh and blood. Mo bitaw na nga ang ikatulong nga life nga gitanyag sa Ginoo kanang twinkling o panay. Kundi pa mo mutuwa ng twinkling o panay kung wa mo nito kan Jesus Christ nga nagdala siya og life nga halos na lang ingon nga matay nga nangalagad man ta sa Ginoo. Tungod kay wa sila nito, mabita nang ingon si Jesus Christ sa John chapter 11, nga basahan ninyo tibuok chapter sa 11. Na matod pa niya, may tuod kang Lazaro, giinan siya ni Martha ug ni Mary, si Lazaro patay na upat ka adlaw. Unsay giingon ni Jesus Christ, ako ang pagkabanhaw, nitubag pa jud, o kabalo mi ana, pero sa uling adlaw, wa sila kabalo nga si Jesus Christ is the Son of God, nagdalag life. Pagani siya, ang ilang pagtuo nga nihilag si Kristo, tungod daw kay namatay si Lazaro, mao po na ang mga pagtuo sa mga pastor karon. Kung pangutanon nimo nganong nihilag si Kristo, because kay gigog man niya si Lazaro. Ikaw karon, kung kabalo ka nga kana, dili na siya mamatay, gani ningon gani siya, kanang sakit ni Lazaro kay hibaw manggod siya, magtutudlo ayaw lakaw kay masakit og si Lazaro. Usay gingon ni Jesus Christ kung basahon na nimo, ningon siya, nga iyang sakit dili ikamatay. Although ka namatay siya, pero mo nang gingon na himaya ang Ginoo kay ngano man. Matod pa niya pag-pray niya dito sa Ginoo, Amahan ko, para sa imong himaya aron ang tao may baw nga si Kristo ang life. Mato iyang gibuhi, mo nang niingon to siya, bisan ikaw patay kung mutuo ka, mabuhi ka, o ikaw buhi, dili ka mamatay, mutuo ba mo ana? Mo
Mo na gisulti ni Jesus Christ. Pag Jesus Christ lang ang mga tao, pero di mo tuo sa sugo ni Kristo. Mo nang gingon ni Kristo daanan, isulat na. Why do you call me Lord, Lord? Kunya di ninyo tumanon ako mga sugo. Wa bitaw na ang mga tao wa man gyud nagsulti ka matura mo nang mahadlok na lang Hinuon mo buhat mga lagad sa Ginoo muwad ana nga pagsalig kay wa may nagsulti ana. Tinuod man gyud nawala ang kamaturan mo na si Jesus Christ painumdum na lang kung may baw lang mo sa kamaturan. O bitaw na kita karon ang dunay yung malabot nga gira. Nagtuo ba mo nga pilay namatay sa mga civilian sa kasi tawag ana dito sa Syria asa kuan. Sa Syria lang daan pilay namatay. Sa kuan po Ukraine pilay namatay civilian. Sa ato pa kung magira pa yun dire na ungaw na ta sa gira, duol na ta sa gira. Nagtuo ka mo di ka maapil, nagtuo ka mo nga dili ka girahon, naisulat naman na. Nagtuo ka mo sa paggira walay malabot mga Kristiyan. Naisulat man naging na talaga mo nga diin ang mga iya sa Ginoo is 2/3. Katong mga 1/3 katong 1/3 ang 2/3 mamatay sa tulong mga kabahin. Ang duha mga matay si Kristiyan, ang isa mo to gitawag og remnant nga nangalagad sa Ginoo. Napto pagbalik sa Ginoo ilang mata makakita. Mo na yang gingon dinhi, you shall surely die. Pero ang serpent, you shall not surely die. Mo na inungdan nganong niabot naman lang taog 75 gani si David mo'y unang namatay is 120 years. Ngayon itong una si Adam namatay siya 900. Wanang giingon ni Satanas, you shall not surely die kay because wabot pa kag 900 years. Tama itong giingon ni Satanas. Pag-abot ni Noah, last na lang si Noah, paglunop yun, paghuman sa lunop, si Noah, niabot siya og 950 years. Paghuman ato, ang nagsunod, si Abraham, namatay 175 years, gamay na lang. Manang giingon ni Solomon, kung ang tao ni taas man niyang kinabuhi, kung sa daw pulos anak, mas maayo unta kung siya nitaas yung kinabuhi, kung doon ay kadlok sa Ginoo. Na kung nitaas mo kinabuhi, wag kay kadlok sa Ginoo, useless. Nga naman, usa man ang kamatayon. Because ang kamatayon sa tubangan sa Ginoo, hubo na. Nga ang kanang hubo, naked, is one hell na. Hell is naked from the sight of God. Mo na yung lingon dito ni Job. Mo na din, ang ato ang kinabuhi, nagkaubos, gani, ingon pa ni David sa Psalms chapter 90 verse 10 man ha. Ang ato ang edad, muabot lang og 70. If God permit, o gitugot pa sa Ginoo, managing muabot kag 80. Pero di ara kita kutob mo na mga tao, paano man, gisimbolo man kita og grass. Gisimbolo ta like a shadow. Ang una gyud nga giingon nga kini atong lawas is like a shadow. The shadow of death. Well, Jesus Christ, ang iyahang gipahayagan katong nag-sit down sa darkness of death. O in the darkness, in the shadow of death, mo gito'y diyan ni Jesus Christ. Naghatag siya kahayag ato. Pero wa siya nagluwas, naghatag lang siya kahayag. Kunya, ang makakitaan ng kahayag, mo na, mudagkot siya, mo nang musunod kang Kristo Jesus, dili ibutang na imong kahayag nga gipahayagan na ka nga mga lagay ka sa Ginoo nga si Jesus Christ is nagdala og eternal life. Unya mingon ka nga mamatay ka. Should not perish gani. Kung sa man naging should not perish, spiritual man na. Okay, kuyaw anang mamatay ka sa espiritu. Muna yung gingon sa Genesis chapter 3 verse 22, and the Lord God said, behold, the man is become as one of us to know good and evil. And know, lest he put forth his hand and take also of the tree of life and eat and live forever. Muna ningon ang Ginoo daw, tanawan ninyo ang tao karon kay na may kauban ang Ginoo pagbuhat. Tanawan ninyo karon ang tao nga imong sama nato. Nakabalo na siya what is good and evil. Base unya pod iyang ibutang iyang kamot ngadto na pod mukuha siya take also of the
of life and live forever. Pag makakuha siya sa atong tree of life, dili na gyud mamatay ang tao. Motong giatngan sa manulunda nga nagdala og espada, gipagawa sila. Gawas sila, gawas sadlot siya daw si batay na manulunda, nga daw espada kalayo. Dili na kay hait ang iyahang espada kung dili nagkalayo pa yun. Sakit kayo, init kayo. Motong nanglakaw na ngayon si Adang si Iba ni gawas sa Garden of Eden. Ambot asa padulong, wa man isulat dire, basta naa sa gawas. Ambot asa tong Garden of Eden, dagay nang ngitanang ni abot sa kalibutan kung asa gibutan tong Garden of Eden, wa gini ba only God knows. Moto nga nigawas sila kay nga naman simbolo nga din ang Ginoo, wala na nag-provide nila. Wala na sila nag-guide, wala na sila sa spiritual because surely die ang giingon sa Ginoo. Patay na sila, even sila nabuhi og 900 years pero sa tubangan sa Ginoo patay. Mo na gitawag og spiritual death. Mo na iyang giingon dito. Unya mo nang giingon nga base unya bukaon sila atong tree of life, di na sila mamatay. Ingon ni Solomon, anang wisdom is precious. Kanang wisdom ba kanang mahibaw ka diri? Because that is the tree of life. Kanang wisdom nga kahibalo gyud ka unsay gingon sa Ginoo. Bililo ni mo na kung gi-desire daw ni kanang wisdom, desire it like silver and gold. Because that is the tree of life. Kanang tree of life, kung makakaon ka na, mao nang gingong mabuhi ka sa walay katapusan. Pero mo nang gipagawas aron di mo kaon tong tree of life. Mo na ang Ginoo nagsulat na lang. Mo na yang gingon dinhi. Ang Roma chapter 5 verse 12. Ingon pa ni Apostol Pablo, wherefore as by one man sin entered into the world, and death by sin, and so death passed upon all men, for that all have sinned. Tanawa. Tungod sa usa lamang ka tawo ang sala ni sulod sa kalibutan, ang kamatayon tungod sa sala, ug ang kamatayon ni agi sa tanang tao. Kaya ang tanang tao nakasala man. Tungod sa usa ka tawo nga mao ang babae. Mo ang nisulod diri kay gipagawas man siya. Sa ato pa si Adan ug si Iba tuwa padulong sa kalibutan. Ya kita kinamata sa kalibutan ug mao na iyang giingon. Tungod sa sala, sa usa ka tawo ang kamatayon ni sulod. Kamatayon, patay, spiritual death, and so death pass upon all men. Nya ang kamatayon mahitabo gyud na sa tanang tao. Mo nang gingon, is appointed unto man once to die, for all have sinned. Mo na si Adan ug si Iba. Mo nang gingon dili wa lang sila ang nakaon na manggod nila katong tree of knowledge. Kung nakaon pa to niya ang tree of life, sigurado kita di gyud mamatay ang tao. Sa Genesis chapter 3 verse 24, so he drove out a man, and he placed at the east of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword, which turned every way, to keep the way of the tree of life. Muna nga din, ang tao yang gidrive ngadto sa lugar sa east, kay sa west man to, sa Garden of Eden, ang cherubim with a flaming sword, uban sa nagkalayong espada, manang gingon gibantayan niya na tanan dalan padung sa tree of life aron di kaadto si Adan ug si Iba. Ang kabalugod si Adan ug si Iba katong tree of life. Pero kay ang gisaksyan sa bitin dito manggod sa tree of knowledge. Mana yang gingon nga ding gipagawas ngadto sa kalibutan kay sulod. Mana ang Psalms, ingon pa ni David sa Psalms chapter 144 verse 3 and 4. Lord, what is man that thou takest knowledge of him? Or the son of man, thou makest account of him? Unsa daw ng tao, Ginoo, nganong gusto magkahibalo? Gusto ka sa kahibalo sa tao? O ang anak sa tao, ngano man gusto nimo
gi-account of him. Ngano gayong gihatagan ni og bili ba? Ang tao, gihatagan bili ta sa Ginoo, di ba? Why thou hast mindful of him? Kay siya may nagbuhat na to, ubos lang kay sa manulunda. Mo na nga gusto siya og knowledge nga ang tao kinahanglan may bawo ka. Knowledge ang gusto sa Ginoo sa tao. Gi-account siya about anang knowledge of him or the Son of Man that make it account of him. Verse 4, man is like to vanity, his days as a shadow that passeth away. Nga kinahanglan ang tao mahibaw, nga ang tao daw kawang lamang. Vanity. Nga naman, ang iyang adlaw mura ra naglandong nga mulabay lamang. Imong kinabuhi ba sama sa landong, shadow, mulabay lang yun na lamang. Wala man na miingol nga kung mamatay ka at ka sa langit. Ang tao kuno, ang gingon niya vanity. What is vanity? Kawang lang ba? Useless. Useless at tubangam sa Ginoo. Walay bili ang tao. Pero pag nangalagad ka sa Ginoo, kung mamatay ka, is kawang lang. Kawang lang na. Mo nang gusto ang Ginoo nga nag-mindful siya sa tao, nga nagtanaw siya gamit karong adlaw. Ang Ginoo nasa iyang trono, nagtanaw siya. Kung doon na ba'y usang nga nanggita o nakasabot. Mo na nga kita, nakasabot man kita. Nangita patag yun sa Ginoo. Mo nang giingon kay ang tao kawang lamang. Psalms 102 verse 11 ingon pa ni David, my days are like a shadow that declineth, and I am withered like a grass. Namatod pa ni David, ang akong adlaw sama na sa landong nga declineth, mawala lang, and I am withered like a grass. Ug malaya ko sama sa sagbot. Muna nga ang atong kinabuhi marani sagbot lang. Sabi na nga usahay na ay kinabuhi sa sulod sa kanimalay para sa Ginoo, sagbot lang ng mga tao. 1 Chronicles chapter 29 verse 15. For we are a stranger before thee and sojourner, as were all our fathers. Our days of the earth are as a shadow, and there is none abiding. Mauna kita diri sa tinuod lang sa kalibutan, kung kita iya sa Ginoo, kung ang Ginoo gayud nag-guide nato, nagpili nato, nag-merciful sa tuwa. Mo na iyang giingon, stranger lang ta, sojourner lang ta sama sa mga amahan na si Isaac, Abraham o Jacob. Ang atong adlaw diri sa kalibutan are as a shadow, and there is no abiding. Kaya ang ato man kung kinabuhi diri sa kalibutan, mura na naglandong. Dili gyud na magpabilin, matay gyud ang tao, matay gyud ang tao. Pero kung ikaw iya sa Ginoo, sojourner lang ka dire, moadto gyud ka dito sa Ginoo. Muna nga kung ikaw iya sa Ginoo, isipag gyud nga ikaw lumalangyaw lang dire, dili ka taga dire, kaya ang taga dire wala na sila shadow. Mupas awila na, walay katapusan na, abiding, walay abiding, walay magpabilin diri. O bitaw na nga din kung kita iya sa Ginoo, remember that we are a journer and a stranger like our fathers. Kaya nga nung mga taga-kalibutan, mura na naglandong. No abiding. Mo nang gingon ni Job sa chapter 14 verse 1 and 2. Man that is born of a woman is of few days and full of troubles. Verse 2. And he cometh forth like a flower, and it cut down. He fleeth also as shadow, and continueth not. Matod pa niya. Ang tao daw, ang tao nga natao di sa babae, gamay ra nag-adlaw. Nya puno pag yun na sa trouble, wala na peace, puno trouble. Bisag na kay kwarta, puno trouble na imo. Verse 2, muabot lang na sama sa flower. It cut it down